maximize sa ilang ginansya, ilang i-over sa ilang capacity, thinking nga dili magdungan o gamit tanan. Naay mo gamit sa buntag, naay mo gamit sa udto, naay mo gamit sa hapon. Tinuod na. Unya magdungan o gamit ang tanan. Uri, masuko ang tanan, maapektuhan ang tanan, mainutil ang tanan, mukamang ang inyong network. Makiangayon ba na? So inyo, kung matinud-anon mo, inyo tanang isulti sa inyong mga konsumidor. Mao ni atong maximum speed kung dili mo gamit ang tanan. Kung mo gamit tanan, zero. Kamang ang atong internet speed. Aron makahibaw ang mga tao unsa mo ka irresponsable sa inyong business model. Nabagoy business model nga patakag baligya bisag kahibaw siya nga ma-over ang kapasidad. Nga kung mo gamit ang tanan mukamang ang iyang sistema, kahakog na lang gid ang greed gid ni sa dugang ginansya. So ubos ini balaod nun, di gani kaabot sa minimum speed ang telco, multahan siya og 1 milyon ka pesos kada adlaw. Hangtod nga iyang matuman ang mandatory internet speed. Kay hangtod karon 2024 na lang ta, ang Pilipinas usa gihapon sa labing hinay og internet signal sa nagkalilain kanasuran sa kalibutan. Atong mga silingan din sa Southeast Asia, mas nindot og signal nato. Og sila dunay minimum speed sa internet. Dunay kaisog ang ilang kongreso pagtakda og minimum speed. Dinis ato good under the bunal man sa mga telcos ang atong mga politiko. Kaya dako mga silang kwarta. Dako mga silang buhis gibayad sa gobyerno. Dako sa kanya silang tampo sa mga political campaign sa nakalilain ng mga partido. Ang uban gani nila mo may mga tag-iya sa politikan ng mga partido. So, unsa ka kusog ang internet speed sa atong mga silingang mga nasod? Ang ato sa Pilipinas, ang average nato nga internet speed, third average niya sa ato pa tunga-tunga ni nay mas ubos ini nay mas paspas ini. Pero sa kinatibukan ang average nato nga internet speed sa Pilipinas mo average ta og 32.37 Mbps, megabits per second. Ikumpara na sa ato silingang mga nasod, ang Thailand 45 Mbps ang ila. So biya ta. Ang Malaysia 91.69 Mbps ang ilang minimum speed, average speed. Ang Singapore 101.43 Mbps ang ilang average na speed. Nganong biya man kay ta sa Pilipinas? Ang kasaysayan good ang ato mga telco hilabihan kagamhanan. Daghan